Lolo. Mabalin natin, mabalin nga dati buat ya. Naman dati problem. Ha? Nya ibilin mo kini ko ni Jobet. Di Bordet. Dito bilin mo. Ya balay. Wah, nadi jay Amerika. Balay. Jay ko, jay liwak. Nya kana. Jay Gusing. Jay Kabuan. Awala. Kahit niya ti ko naman. Kumusta kayo mo at Bordet? Kina Buyaboy, ko naman. Ha? Nya ti ko. Bilin mo kanyara. Ha? Bagaimana ta? Nya. Dati naman talaga nakapag. Dada TV kini Manang Ilay ko naman ta ang mother. Ni Manang Ilay. Nagkakamutan, nagmano kan? Nagmano ka? Ha? Nagpasay. Ni Manang ni ko ni insan nga pasing ko naman ta. Kanakan ko naman ka kanakan. Pasing. Ni Abi, Manang, ni Abi. Manang, ni Abi. Wala, bumay pa dyan hilis yun eh. Sudah kinapuampyong. Ni Abi. Wan. Wan. Ni Abi, nabayagan. Laklakay ng saksa ni Abi. Ano tawag mo na Abi? 50. Ay, 53 agayam. Wan. Sa tigad kadwa ka nag-eskwela San Fernando ito. Malagi po ito. Dilay naman. Ay, ko ah. No, it's just a little bit bigger. Just a little bit. Bigger kasi lang. Mga manula tayo, niyak siguro tayo. Ano dyan ito natin? Nagmerinda kami dyan, da ko ah. Da Joseph, nagmerinda kami. Ante, nagmerinda kami. Sa ko ah. Sabado ante, ang ulit lipatan. Get together tayo dyan, Dante. Sabado. Uwan. 21. 21. Ah, okay. Uwan. Kita ko. Hello, kumusta ang amin nandito? Makalit sa mga kayo, ne? Bagat sa kinantisali nga di magasok mo to eh. Umuta. Uwan. Naroon ko. Nariga mo marami ito tangkat. Nantisali kini Jubit. Nariga mo marami ito ta. Mga 3 days. 3 days ito ta. Teg mold. Yung marami ito may isa. Ha, nantay, mami santo nantay. Nangangkami di ba sa baba? No silver lang. Pag mamanungan ito may isa nga rod. No ka. Pag mata ka siguro 50. Santo naman o Jay Silver. Wait na, wait. No. Kumako? Sa silver lang tiraran dito. There we go. NSA. Medyo NSA. Abe, malaki po na yung para tas-tas tayo tunuhan yung dagat. Ha? Kunay nga matintindag si Barang nga. Yan pa nagnulit ito mabulog. Eh, nyaw, ganyan yung biwain dyan. Yan yung garnates ko nam. Ay, kaya kita iba. Ayun, tatagutin po niya kita, pantay niya kung nilising niya ganun. Kubarsa ko nam. Suni Abi. Oy, sige na. Yung manang ilay ko na na, manang ilay. Manang ilay ko na naman. Oy. Diba na? Ngayon na to eh.
Ano nga, pasin. Ay, magalang. Ini ko, ini. Ay, abdi na ko nakaingkit eh. Ano problema na Sino na? kayo? Kaya ganyan mga nagkaroon. Bueno. Ni api na. Ko. Nakaroon na eh. Sige, sige. Ni kuat di kadua ni. Tagwano nga rin naman eh. Laki ng tabalayo na. Kada klase-klase na yun. Hindi pala. Hindi pa yung pagkaya nakaslati pala rin. Naklase-klase na. Sa bali matipay sa perisyon. Nagol ba pada ita? Balik pa. Dapat kita sige. Kadwa na di American cut silver ni. Handa kay ti gold silver. Silver. Tatay pasel. Asal. Okay, regalo na ba lang eh ko? Gusto. Ang kumibat, itid ko araw ka kada. Regalo. Ayun na yung regalo. Ay data. Sige ko kay regalo. Ana ka sa odot kita ta regalo. Tatay ah. Crucifix. Ay, on crucifix. Ado ko sing mo. Dapat pa. Yeah. Ang manahin kita ko na. Kita ko diwagan ng mga ramay mo. Ramay ni. Mata. Jangan apa boleh diwagan. Dito lang gano'n ba? Ito lang. Kana. Ada lawan ng sing-sing mo. Apa di base ay ba no? Oh, kalau kalau Nih, nanti butuh tipa mo kasi hindi buto mo ni. Dati ni Sentiment. Sentiment. Lola, das Lola. Uri antisali. Termin antisali, yung sida. There, antisali. The teacher. And that's ako ang hindi soldado ti US Army. Visita rin. Yeah. You please speak for this already. No, it's okay. Just a little bit. Just a little bit. I drank it already. Oh yeah, you drank it when after the ECE. Yeah. Dapat tayo today class, nag-istorya tayo sa managanda ang ECE. Ano na nabotan tayo dito ka bumabay tayo, regat tayo. Ay, ako tayo karoon na.